Mura din niya akong giandam nga date para nimo unta okay ra. Huy, okay ra man good. Lingkod sa. Lalong lagi kagihon na. Wala lang kanang malipayon lang kay ko ba. Malipayon? Ano naman? Nagdamgo magugubing ka girl. Damgo sa damgo. Nagdamgo magugko nga nag-date tang duha bing ka girl ba. Date? Oh, date ang nakanindot pa jud kay kanang malipayon kay ta nangaon sa Korean restaurant na. Mura na jud magtiayon ba. Di ayon? Sugat niabot ka, walay pagmahay. Kay ikaw ra gyud ang ako ang kalipay. Ug unta nga magdugay, walay biya. Ani ang sayo, sugat niabot. Ani ang sayo, walay Mukhang sige man duko diya. ang sayo, bingkigel. Sure, oy. Lagi o wala na to panumbaling nga ang mga tao nga nakapalibot sa tuwa. Happy lang ang duha ba? Basta ikaw ka-chat, biligon masabot o kiligon gud ko gahat. Yeah, kanyo Salamat sa suman ha. Come niya bingka girl. please, diri ra tabi. Ang akong pangigugma kay para sa imo ni. Kay na naman ka, sukad nga niya butang pasalamat sa iya. Gampingan yuti ka, may oras nga masayang karong na naman ka. Bingka girl. Suman mo diya, suman malakit na lang, hoy kamuti. Hey love, dapat ako rin yung love ni mo ha. Wala din yung kilain ha, ako rin yun ha. Ginaan siya kay ko ni mo love ay kamura kang si Scott Stockley. Ikaw pa bravo ka Zainab. Ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko. Love. Waitin. Uy, Kisa hi naman po Greg. ni. Akong uyab, bagong akong uyab. Baba pa rin mo Yeah, si Scott Stockley. Bet kayo no. Naka na bibs ka pag tugway sa tugbaka ka. Uy, mutang nalaki day. Kupupod, uy. Alam nga, Zainab yung beauty no. Dapat pamili yung Stockley no. Suman mo diya, suman malakit pa lang, hoy kamuti. Suman mo Ay, diya, saan day? suman Nakano ka karon? Ngawa, uy. Tama, mag-date man day ming bingka girl niya. Pero sige lang, panuroy sa tingali ko. Suman mo diya, suman! Murag si Bisuman. Huwag na balik na siya baligag suman. Taratit! Si Wisman Greg. Gusto na si Bisuman. Ganinar pa na siya nagsusuri sa Gani. yung suman Greg ba? Gimingon ba ako niya ay? Gimingo dyan ka feel dyan ako gimingo kasi ya ha. Anong gandugin mo nakita niya? No, feel ako kit destiny dyan mo duha ba? Nanti ko niyo di atin ay. Super pa ako ni mo always no. Dito to ta. Suman mo diya, suman! Suman magtiwas, suman malakit, balangoy kamuti! Grabe may awa, uy. Saon man ako pag-sit up among date ni bingka girl ba? Huwag mo di ko'y kwarta. Pahuway sa siguro ko diri ah. Hey Greg, si Boy Suman to rin. No, si Bisuman murag nagluya lagi siya. Basta ba siya halin? Hmm? Basta ba siya halin? Sige daw to nang duulon. No, kau palita to yung mga suman dito ka counter ta. Tara ta. May lang untag. Naihimala. Nay mo abot kalit nga grasya. Pero pahuway sa ko diri ah. Yan, nakatulog naman ni. Hala Greg, chance na ni mo ni. Ngaon sa? Di ba sa una wala ka kakiscore siya ha? Chance na ni mo ni karon. I-grab karon Greg. Taw no. No. Perfect ikaw imong gina idea tin. Alangan, basta ikaw. Kiring, mauna ni. Perfect chika yung time guy. Grab na go. Tabi, kani katulog kayo. Hoy, Greg,
Kabantay ka to Sleeping Beauty nga si Lida. Pila ko inganaon nimo siya. Ug imong kisan kay makamata siya. So, halukan ako siya. Ay, alangan para makamata kay ni no. Tubi. Go i-grab. Yung lips, Tubi. Ang kanyang lips ni. Bitse! Aray! Guryo nga naman mo dire. Sure, oy, basan giurom na ka. Murag imo kung paingon kisan ba? Wala ba uy? Wala man. Wala man. Naaraman may diri kay Oo. para palito na ko imong suman. Bitaw. Total, dugay-dugay naman yung katilaw na imong suman. Ako na lang ang pakyawon. Mao di ay kanang mao na bening himala o disgrasya ni. Sige, Greg. Da, yapon sa nato ha. Pila mang nadya tanan kay akong pakyawon. Ako si mga Greg no. I-times 10 na nimo ang yang suman matag isa. Yapon sa nato Gregorio ha. Siyempre, gusto kayong palit sa manokron. Oh, of So, course. baga man akong kwarta diri Kana yung suman, i-times 10 ako ng pakyawon. Gahayahay ni mo uy. 5, 10, 15, 25, 30, 35. Shortcut, times 10 mo matag-isa. Sus, kaya kay na ni Greg i-times 10 na imong mga suman. Pero sa isang kondisyon, ikaw mukuot sa bayan diri sa akong dughan. Yes, of course. Deal? Dele lang. Ikaw bahala. Nakita na ako, huwag na kayo paglaan ng kwartahan. Ito. Kita ka, Ani? Ready na! Sige, deal. Suman. Pasibi mo, be. Oh. Dala na, oh. Salamat, Greg. Yan. Moro to, way kiss. Ano ka natin? Dapat kabalo sa tama kontento. Sa Ako lang kontento, sagot. uy. Dapat kiss Total ka. nakawid naman yung sa kuan. Ay, okay na po biyaan po dun. Kapag Tara ta. worth it. Worth it. Grabe yun si Gregorio nga akong suki ba. I-times 10 ra ang suman ako matag-isa. Tama, nanadyo ko'y pang data ni ba? Daghanan ka kanin, uy. Siyempre, kakanin love story gani no. Pili lang Bingka girl, kung sa'y gusto ni muna na tong abrihan diya ah. Siyempre, kanang suman ni magusto na kung nabilan. Suman ako imong gusto unang abrihan. Sugad ni abot ka, walay pagmahay. Kay ikaw ra gyud ang ako ang kalipay. Ug unta nga magdugay, walay biyaay. Kay sugad ni abot ka, walay pagmahay. Sugad na kaila ka, abi na kong dili na kumutuan ang gugma. Kay nasakitan sa una